Pastor, lalo ko ipangutana. Okay. Kanang bawal ba ang mag-preach ang pastora? Eh, ingon ko sa uban nga, wala mong guna na puno nakabutang sa Biblia. Ang babae, lalaki ra daw. Wala makabutan sa Biblia ang babae, lalaki ra. Oo. Kini di ang giingon ni sa bagong tugon. Okay, ato tanaw na ha sa Lucas 2:46. Okay? Niya may babae dinhi nga usa ka propeta ug ang trabaho sa babae nga propeta tigpahibalo man na sa kabubuton sa Ginoo og pinaagi sa damgo og sa mga pananahon iyang gisulti ang gisultis Ginoo ngadto sa mga katawhan. So meaning musulti gid siya. Muhatag gid siya mensahe kay ang pagwali muhatag man kag mensahe. Tanaw na to ha 2:36 og dihay usa ka propeta nga babae si Ana nga anak ni Phanuel. Naasad si Deborah. Bugat to akong gibasa ganina igsuon kang Deborah. Deborah lang dana maghuhukom 4:4. Nag-ingon dinhi karon si Deborah usa ka manalagna nga babae ang asawa ni Lapidot. Ingon siya din hidayon sa sumpay, okay? Maghuhukom sa Israel ni adtong panahona. Kining word nga maghuhukom igsuon gikan sa Hebrew word nga shapath. Unya ang Strong Exhaustive Concordance nag-ingon nga ang word nga shapath meaning to rule, govern, to execute judgment. To rule, govern. Kanang word nga to rule. Kumingon nga wala sa Biblia, unsa man din naa dinhi sa Judges chapter 4 verse 4. Naman dinhi si Deborah. Word nga shapat, maghuhukom. Unya ang kahulugan is to rule. Nag-ingon pag dinhi to execute judgment, to govern. Nag-ingon dinhi sa kahulugan sa Strong Exhaustive Concordance. Kabalo ko nga ang tanan nga Christian nga religion naggamit og Strong's Exhaustive Concordance sa ilang mga seminary. Kabalo ko niya anak kay nganuman wala may tawo may theological school karon nga walay gitawag nato og Strong Exhaustive Concordance. Listen man kay igsoon kung pilion lang nato ang kahulugan. So pag iog naabay babasa, nakoy babasa. Judges chapter 4 verse 4. Okay? Ikaduha nga bersikulo nga akong gibasa ganina, akong ibalik ang Roma kapitulo 16. Atong tan-awon igsoon. Roma kapitulo 16. Unya nagkita-kita nato dinhi ang usa ka punto nag-ingon nga ipaila-ila ko diha kaninyo si Phoebe nga atong igsuong babay usa ka alagad sa iglesia sa Sincrea ug ang word nga alagad gikan sa usa ka Hebrew word igsoon nga diakonia. Diya gikan ang word nga deacon. Ang deacon igsoon nagadumala na sa opisina nga gihatag siya sulod sa iglesia. Kay ang iglesia aduna may gift. Gibasa nako ang Efeso 4 bersikulo 11 ug 12 nga sa iglesia una sa tanan gihatag ang gasa na diha ang gasa sa pagkaapostoles, gasa sa propeta, gasa sa pag-ebanghelista, gasa sa pagkapastor ug bersikulo 12 nagisgot og alagad kong diakonia or deacon. Unya na deacon nga babae. So sa may buhaton na ng deacon nga babae sulod sa iglesia, maghilom ra lugar na siya. Lisod kay igso na kay katungdanan sulod sa iglesia, maghiloma. Dili mo haom ang prinsipyo sa Biblia uban sa theology sa uban. Ako nakasabot ko nga mogamit og unang Timoteo 2:11, di man pwede nga bugtuon na nato kutob diha nga maghilom. Na may gitawag og magadumala. Kung imong tan-ahon ka ng 1 Timothy 2, verse 12, sa ubang mga Bible commentary, imo mabasa diha, nga sa ilang nga pagtuki, gi-usurp ang authority sa lalaki, ang nag-usurp ang babae, kano sa nahitabo, during sa time ni Paul. Og nakabalo biyata nga during sa time ni Paul, sensitibo sila niya ng panahona kay based sa mga history, ang babae o ang mga slave, wala na sila katungdanan. Aduna lang 5 minutos na bilin, Igson. Padayon sa imo pangutan na, Igson. Salamat, Pastor, na liwanagan ako, Pastor. Okay, imo na kuha? Oo, nakuha. Pastor, salamat. Okay, daghang salamat. Muna nga kung mayingon lugar nga babae di pasultihon, unsa may purpose sa Ginoo nga magkuha siya propeta nga babae?
Na si Ana to gibasa na to Lucas 2:36. Na si Deborah babae ga-judge pa gyud. Judges chapter 4 verse 4. Lugar unsay but pasabot sa Old Testament pwede, unya sa New Testament di pwede. Depende na sa imong interpretation. Basta ako nabasa din nga naa din si Phoebe usa ka babae, usa ka deacon. Ug ang deacon usa na ka opisina sulod sa church. Wa lang nato masabti ang unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 12. Bueno, nakabsan na kita sa atong panahon igsoon.